pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang sa Ning higayon na, giklaro gid og tan-aw ni Yusuf ang upat ka passports. Tuod man, panagway gud ni Rahim sa picture. Mo'y nasuta ni Yusuf. Dagka mga pangutana, ingon man, may pagduda ang lahuna ni Yusuf. Unya iyang gibalik og pahimutang ang iyang nakita, aron di mailhan sa iyang maguwang. Samtang si Mary, namugos ka mitanaw sa mga angol, sud sa ospital. Mitanaw usab siya sa mga patay, nga gipanghaya sa punerarya, ug nalusno si Mary. Gihatod ni Sandro ang manghod sa ospital. Nagdali ng biya si Sandro tungod sa iniusang debriefing sa NBI sa kapulisan ug sa Philippine Army. Nagkasabot sila nga mohimo og makuting investigasyon sa maong hitabo. Samtang sa gipuy-an nila ni Yusuf, dili na bag-o alang ni Yusuf nga mularga na sab si Rahim. Mularga si Rahim sa laing nasod. Dayong biya iyang gigako si Yusuf o gihagkan o nangayog pasaylo sa manghod. Nabilin si Yusuf nga naglibog kung unsay buhaton. Ug unya mi santop sa una-una ang isulti nga iyang nahibawan ug mao sa ang pagtawag ni Sandro. Magari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Siguro ko nga, gidaan sa ni Kuya Rahim ang upat ka passports. Iyan na sa gamiton kay mo gawas na sa Pilipinas. Gusto mo akong buhaton. Itugaan ko ka siya. Kinsam na akong sultihan. Hello? Kumusta, Yusuf? Captain Sandro? Ikaw ni? Kumusta ka na dong? Okay ra, sir. Nga naman, unta? Laga sa inyo, ha? Yes, sir. Diara ko, sir. Nga naman, unta, sir? Masuri ko rin sa inyo, ha? Ha?
Ikaw, sir. Nagpaabot mo sa ko sa mga ginikanan ni sir. Okay ra ka, mo na ako. Okay, sir. Bye. Bye, sir. May akong baton. Utugaan ko sa kung nakita ka ito ka Captain Sandro. Sir! Dali! Diyon! Yusuf! Dali, sir! My dear brother, Abram, diyan ako sa airport. Mulupad na ko sa Manila 15 minutes from now. Amping mo din sa Cebu. Rahim, may bisita si Yusuf. Unsa? Kinsay bisita? Huwag ko makaila. Lalaki ang bisita. Basikidan. Panidi. Abram, kung kinsa ka na ang iya bisita, panidi. Biyar ko at bangs yung ipuy-an, Rahim. Kape ka, sir? Salamat. Bago pa ko nagkape, Yusuf. Nasuroy ka man, sir? Nakay tuyo na ko? Ikaw rang usa karon din eh. Ako rang usa, sir. Ang imo na yung maguwang, si Rahim. Excuse na, sir, ha? Kuya? Kinsa imo nga bisita sa ato gipuy-an? Kaniyot kayo, sir, ha? Sige lang. Hello? Kuya? Kinsa ka nang imo bisita? Usa ka Christian? Dili, kuya. Usa siya ka Muslim. Unsa siya ka klase nga Muslim? Parihas nato o evil sab kana nga pagka-Muslim? Huwag ko makasabot sa imong gisulti, Kuya Rahim. Basta usa siya ka Muslim. Pag-amping Yusuf, ampingi ang imo linihukan. Ayaw gyud pagkasala ni Allah. Ayaw kalimot sa akong gisulti sa imo. Di na ako gusto mo kastigo sa imo. Amping. Salamat, Kuya. May naniid na ako. Maoy, nagpaibaw ni Kuya na ako'y bisita. Kasi mo kita na di hospital, Yusuf. Oo. May tanaw lang ko sa gawas, sir. Yusuf, Sir? pura ganisi ka. Sa mahinungdan. I'm sorry, sir. Tungkol sa kibati na ko nga kaguol o kabalaka. Kaya namatay sa mga suod kong higala. Sina sir. Maabot karon ng iya nga parents. Mo'y akong ipaabot. Huwa pa ko mahibaw unsaon ako sila pagsulti, sir. Sorry kayo, Yusuf. May mo bang mulingkod ka parehog? Sir, Di ba karon din yung mong baguang? wa, sir. Ay kalain nga nangutan ako. Wa kaso, sir. Nakasabot ko. Bisan kinsa nga mga Muslim karon din sa Cebu, suspects as terrorist. Di na mairisaw na una sa mga tao. Bisan sa tibok kalibutan. Nga kini mga terrorists, kadaganan mga Muslims. Bisan gani ako, na imong suspect sab, sir. Bahin sa imong pangutana kung niya ba si Kuya Rahim. Wa siya, sir. Tingali, karon milupad na sa Manila. Karon pa ginagad lawang larga? Iya, sir. Karon pa lang yun. Para Manila ras siya? No, sir. Sa laing nasod. Asang nasura palihog, Yusuf? Wa ko may baw, sir.
Ingon siya ganiha nga gikan sa Manila, mularga siya paingon sa laing nasod. Yes, sir. Mao na iyang sulti nako ganiha. Pero may ba siya mularga sa laing nasod? Pananglit, asa mang nasura ang saga niyang atuan? Ugod sa may iyang katiyuan dito. Naanad naman ko nga permi niyang biyaan, sir. Specifically, wag yung kumahibaw o di yung kumakahibaw kung asa siyang nasura. Pero nasiguro ko nga usahay sa Asia, sa Amerika, sa England. Nilisan siya magpahibaw ni mo kung kanusa siya mo pauli din sa Pilipinas. Gikan siya biyahe. Mukalit lang siya abot, sir. Makalitan lang ko permi. Busy din kayo sa permi. Kung sa mayang nabisihan permi, Yusuf? Kuan, sir. Negosyo. Bahin sa negosyo gihapon ka ng iyang pagbiyahe sa laing nasod? Tingali, sir. Sir? Oh, ganun mura kag nahadlok, Yusuf? Ha? Ganun mura kag nahadlok? Sir? Abli, ay kadlok. Di ako. Tanawad ka lang. Abli, putan. Abli, Yusuf, ay kadlok. Doon na magkakagipabot. Assalamualaikum. Mulay kong sala. Mga peres ni Nasir, sir? Oh, Ginoo kong Jesucristo. Salamat nga may bisita ka ni Yusuf, Manoy. Kumusta man siya? Baila usahay nga upingin sa kasakit. Pero okay ra siya. Naabtan ko sa mga ginikanan ni Nasir. Binga abanginahan. Bihilag ang amahan. Bitunol ko sa kumpaso mo. Ugibiyaan ko sila ron magkasultig mayo. Karon tingali, tuwan na sila sa punerarya. Kinahalan ko nung gamadaan nilang patayng lawas ni Nasir sa Jinsan. Aron malubong na yun. Kumusta ang investigasyon? Paninguha agad ninyong mailhan ng utok, Manoy. Tuwan na sila nahimuan og cartographic. Tunay nagkakita. 5 ka bumbero ang nakakita og 2 ka tao nga nagbarog sa may mga basiyong baril dool sa gubang bodega sa Kupras kinato. Mamasin ta nga mao ni mohatag og mga dan aron mailhan nato ang utok sa pagbuto sa mga bomba. Gusto na kong mugawas, Manoy. Miingon ang doktor nga ugma ko nung mahimo na kong i-discharge nila sa ospital. Tuod, Manoy, digdo ang kapitan atol sa pagbinunalay. O sa balita mahitungod niya. Oo. Naapil og kamatay ang kapitan. Nagguba ang kalawasan. Sa ato pa, nagbaya dayon siya sa iyang pagkahakok. Pero dili gyud siya mahilangit. Ugwa sab niya kapahimosli ang kwarta. Kadtong kwartaha, Manoy, gibuhisan og kinabuhi. Aron dili gyud madawat sa mga linupikan. Nahibaw na siyang daan nga dili gyud manawat ang taga-komunidad sa kwarta nga ipabaon kuno unta nila. Maong gihilabtan sa kapitan. Unsay balita sa nangangkon sa yuta? Nangurog sa kahadlok ang insik nga mao kuno'y tagias komunidad. Labi na nga naapil siya karon sa investigasyon. Wala kuno siya interes mong yuta. Dili na kuno siya mangilabot. Gipakamatyan og taon ang maong yuta sa kadaghanan. Nagbiling gyud og simbolo sa panag-ig sa unay ug pagbinatiay ang nangamatay sa nahibiling buhi sa komunidad. Tungod kay ang nangamatay nga mga Muslim, mga Kristiyanos, nag-isip man nga sila managsuong Pilipino. Ni Aka di Alessandro? Oh,
Yan na sa mamay. Motor ako sa kampo. Ma? Kumusta naman ang inyong mga lakaw? Naglisod mi, pero nagsigig hapon may pangitag source. Sige, ato na ko. Amping dong. Ay, nala sige, kauna oy anak. Mugawas na ko og Malordes. Aw ikaw, madahan naman yung ni mo. Sige, kaun-una. Nagkauli ang duha ka tao. Ug nagsulabog shade sa ilang mga mata. 300 meters away sa gibutan sa bomba. Layo-layo gyud. Flash. 300 meters ikan sa kibutan sa bomba ang gibarugan ng duha ka tawo, sir. Kung maabot man sila, apan ang mga debris na lang o mga ginagmayng materials sa mabot sa gibarugan. Niya mga picture sa upat ka suspect. Upat ka suspected local terrorist. Tanawa ka may flash. Si Jamud, Gamal, Ibram ug Abu. Murag lisod itandi sada. Ang cartographic sketch sa upat ka terrorists nga naa sa computer. So ayan na to, Flash. Itagsa-tagsa na to pag-enlarge ang upat ka pictures. Ug atong image sa cartographic. I-enlarge sab ang cartographic ang duha ka naong sa cartographic palihog. Okay. Okay, hold it. Kana. Then image sa cartographic kana sa Jamud. Okay. Niya taori og shades ang mata ni Jamud. Dayon match sa sad. Okay. Layo na kayo, sir. Okay. Si Gamal na sa mga image sa cartographic. Dili mo match sa Jamud. Si Gamal ug si Abu. Kinila si Ibram. Kung di gani mag-match, kinsa gyud ka ni mga tukana. Si Ibram nasab ang i-match Flash palihog. Okay. Dia Flash. Tauri og si Ibram. Okay, kana. Magyapon. Sun agad ang SIDS kay mao nay deklarasyon sa nakakita nga ingon na ang stay sa SIDS. Kana. Kana dia. Kung wa gyud gani mag-match. Mukub sa tanig lain. Sir, tanawar ko ba, sir? Tanawa. Masalah. Oh, para. Tanawa. My God. Yes! Si Ibram dia. Yasin mo na yung mga bata, Flash. Move! Okay, sir.
Obserbahan niyo mayo sa screen si Ibrahim Hajol, a.k.a. Haji Mamun. Juhad Ali. Eyes on whiteboard, boys. Confirm gikan sa duha na to ka assets. Ganiya din magsakanan si Bram. Luyo aning public elementary school. Naay boarding house, nagporma og letter L ang boarding house. Number 15 ang kwarto nga gipuyan ni Bram. Second floor facing east. Kamoy magatang sa main gate, Luzano. Butang yung mga tao ang libot sa koral nga semento Reyes. Kami mo ay mo penetrate sa sud. Ay mo kalimot. International kini si Bram. Abtik og andam mamatay. Kutob sa mahimo, kinahalang buhi na to siyang makuha. Alright, liyo kita! Alright, Flash. Sunod na itong compound. Go, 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 go! Bulas ko sa second floor. Sunod na ko, Flash. Karon kadlawon, my dear brother Ibram. Mulupan ako sa Nigeria. Kinahanglang